Makadawat og tag usa ka gatos ka libo ka pesos nga gamiton alang sa ilang mga proyekto ang mga konsihal sa Philippine Councilors League nga mitambong sa Mini Suri-Suri Sugbo. Mao kini ang labing una nga suri-suri sa PCL. Ang dugang detalye gikan ni John Fredson Granada. Isip pahalipay sa mga mitambong sa Philippine Councilors League benchmarking activity, hatagan sila ni Gobernador Gwendolyn Garcia og tag usa ka gatos ka libo ka pesos nga ilang magamit pagpatuman og mga proyekto sa ilang lungsod. Gianunsyo kini ni Garcia atol sa fellowship night sa PCL atol sa ikaduhang adlaw sa ilang Suri-Suri Sugbo isip ka parte sa ilang benchmarking. Gawa sa usa ka gatos ka libo matag konsihal, gigahinan usab sa gobernador og 5 milyones pesos ang PCL Cebu chapter nga magamit sa bisan unsang proyekto nga makabenepisyo sa katawan sa tibuok probinsya. Kay tibuok probinsya man ang coverage sa Cebu chapter PCL president kinsa ex-officio member usab sa Junta Probinsyal. Tungod sa inyong pagtabang sa probinsya sa Sugbo, tuguti nga muhatag og balik ang probinsya sa Sugbo pinaagi sa tag 100,000 pesos sa matag usa nga mikuyog ni ining Suri-Suri Sugbo. Palihog lang adto nato igasto balik sa katawhan. Ayaw lang sad ninyo gastoan nga magpahimo mo class ring. Mahimo na ninyong itampo-tampo o unsa pa kaha nga proyekto para mulungtad og mahinumduman. Gidayeg ni Garcia ang pamunuan sa PCL karon nga gipanguluhan ni Bukal Caroline Bacaltos nga mao'y ilang presidente. Kay karon pa nakamugna og kalihukan diin pasuruyon gayud ang mga konsihal sa tibuok probinsya, Suri-Suri Sugbo style. For coming up with this brilliant idea nga inyong gihimo ang inyong assembly pinaagi sa pagkuyog sa usap ka Suri-Suri Sugbo package. I don't think any other group has done that before. So daghan gyud kaayong salamat nga nakahuna-huna gyud atong board member o ang atong newly elected set of officers of the PCL. Salamat kaayo nga inyo gayud kining gilunsad ang Suri-Suri Sugbo PCL package. Kapin usa ka gatos nga mga konsihal ang mitambong sa maong kalihukan nga gikan sa habagatang kalungsuran ug mga dakbayan sa Sugbo nga nagsuroy-suroy sa amihanang bahin aron makat-on sila sa mga pamaagi sa kalungsuran didto. Samtang ang ikaduhang batch sa suroy-suroy sa PCL, ang mga taga-amihanan nga mga konsihal na usab ang musuroy ngadto sa habagatang bahin. Matud ni Garcia nga kining gibuhat sa mga konsihal tubag kini sa iyang tumong og direksyon nga ablihan na ang turismo sa probinsya sa Sugbo aron mobalik na ang kalagsik sa ekonomiya dinhi. Gipasalig usab sa gobernador ngadto sa mga konsihal nga padayon siya nga manalipod og mulaban sa mga Sugboanon ilabi na niining pakigbatok sa COVID-19 nga pandemya. 5 milyones kita ka Sugboanon. Kinsa pa man di ay ang magtinabangay kung dili mga Sugboanon tabang sa isig ka Sugboanon. Ug dinhi atong nakita ang hinay-hinay nga pagbukas sa atong mga tourism sites, wakto na to patakai o bukas. Klaro ang atong mga protocols. Klaro ang atong mga lagda. Ug sa dinhang mibukas na, nakita na to nga madasigon na usab ang atong ekonomiya. Look around you. In the province of Cebu, the economy is back and showing good signs of a great recovery. Ning inyong gihimo karon, mga konsehales, kamo ang misanong sa akong tawag. Kinsa pa man di ay ang magtinabangay kung dili mga Sugboanon tabang sa isig ka Sugboanon. John Fredson Granada, Balita sa Sugbo.